Nangitag lubi. Nangitag lubi. Namaligya dai kang lubi. Ha? Atos pasil? Ong namuha kag lubi? Ito mga Lord, nakutang mo sa ice cream mo dito. Nangutang kay sige. Ikaw niya hindi na. Isigar. Kamao na day mangutang day. Ten isi igar untuk karnya. Ina wa mi sudah aro. Ato jar uling baka pag daw utangon ka ato na. Utang ni karnya. So, Nagdumar ang tambal. Tambal niya buntag buntag gabi eh. Ah. Wala tayo na. Uno hindi ko luto isda pa sila. Kamay sudah ka. Kasi ito mga ata sa Pilipinas hindi na. Ako, Sige lubi. Dito ka te lingkod te. Dito dito ay lingkod kay magistorya na ita. Ug unsa imong gitrabaho min ug unsa imong gitrabaho nga samtang wala mi dire? Unsa may imong gitrabaho nga sa pila ka adlaw, duha o tulo? Unsa may imong gitrabaho dire? Ha? Unsa kuno? Plato. Nang- Hindi na season ng mga plato to. Ikaw trabaho, hindi na magtrabaho. Unsa imong gitrabaho dire nga atong wala pa mi? Naglakaw mi? Ano ba siya? Nanglaba ka? Wow, kisa may nagsugo nimo pagpanlaba? Hindi na. Ha? Uy, nangutang din siya kay hindi ko yung tigina. Hindi. Oy, nangitang di ay kaskinde. Oh, potong daw. Sana all. Sa liman, sige, utang na. Hindi na pinanglaba na tungkol. Oh, Ano, hindi na dapat daw. Puti ang taas. sana all. Hay taas. Ay, isla siya. Ah. Nangutang day ka. Kamao day ka mangutang. Kaila kas imong giutangan sa ice candy. Kisa may pangan be. Ay, pasil ba? Hindi na. Ato, ato. Hindi pa kay amot ni. Ko tawag sa dito. Ay, Ah, mula ka na po mi ay. Eh. Ay, Ug manlakaw, kuyo ka manlakaw mi kotro te. O ka nang kitara. Bili na koy. Bili na koy. Ay. Hindi na. Bili na ka ha? Bili ka koy. Bato mi balik mig ball. Ha? Kuyo ka? Ha? Unsa kuno? Ay, uban ko. Aw muuban ka? Oh. Mao mao ba? Ay, uban ko. Uban ka? Nangutang dahil atin eh, nangutang. Kisa man kay skindi nga kisa may namaligya kisa. Buon nga babae. Ada betul na. Taga-asa man, di sa madapit. Ampot. Gikan siguro ni dinhi. Kay anak ni dito mas kinatong niya na ako nakitaan siya. Ah, dito sa bagong merkado. O dito na gyud sa Oh. pantalan. Nangutang pag yun di ay. Bilang ko sila. Kay narong eskinde siya na. Naro ba ni utang siya eskinde? Pila ni? Sis. Balik yung kasi aw ni Mote. Bili na ko. Nangutang kay skindi sa paglaag. Ay, ano ba? Bili na ka ha? Bili ka koy. Bili na na eh. Bili man. Pero nangita ka. Ngita, sige day pangita. May suka ni. Ngayon ko nga ah tinigin. Mas kuwato, mas kuwato, mas kuwato, mas kuwato siya pa. Ano tama mo siya? Ora itaw, dito na ako sila. Imong siguro ito ito sila. Hina. Ngayon ah. Okay ra mo na eh. 1-1. Okay. Oh, di ba, di ba? Japay kuan na yun no. Yato ay taw nag kuan pa kalito burger. Oh, Oh, yung burger. ako sandi no.